kinahanglan, choose to persevere. Unsa man ning persevere? Paglahutay. Magkinabuhi ka nga putli niya sa Ginoo ug pilion nimo nga mag-follow sa Ginoo ug kay nagsunod bang ka sa Ginoo, kinahanglan kana og lahutay. Di lang kay sunod-sunod lang pero walay lahutay. Musunod lang kung ayahay, musunod lang kung daghag panalangin, musunod lang kung maayo og lawas. Pero kung datugan sa tanang matang sa mga pagsulay, mutalikod na sa Ginoo. Kinahanglan og persevere ang pagsunod sa Ginoo. Mawad-an ka man o mga butang. Umanaa ka may daghan na mga butang. Wa ka may kwarta o adunay daghang kwarta. Lamang kay trabaho o wala kay trabaho. Maayo man ang imong lawas o daghang kagbalatian. Mulahutay ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay imong gipili ang pagkinabuhi nga putli o gipili nimo ang magsunod sa Ginoo. Pilia usab ang mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan unsa pa man na mga unos sa kinabuhi ang moabot kanimo. Timan ikini, walay bagyo nga dili mohunong. Unsa man kakusog ang bagyo, bagyong Pablo man o katong bagyong Yolanda, miabot ang adlaw nga mihunong. Miabot ang panahon nga mihunong. Ingon usab ni ana ang imong mga pagsulay. Muhunong kay kanang tanan temporaryo lamang. So kinahanglan mo lahutay ka, taliwala man sa mga pagsulay. Ingon ang Galatians 6:9, we must not become tired. Ayaw kaluya o ayaw kakapoy sa paghimo og maayo. We will receive our harvest of eternal life at the right time if we do not give up. Kung mag-backslide ang usa ka tawo, niya namatay siya nga wa kabalik sa Ginoo, posible wa ginakaila og Ginoo. Pero kung kana siya naglahutay taliwala sa mga pagsulay, tinuod nga nakaangkon siya sa kaluwasan ug makaangkon siya sa reward nga nakatagana alang kaniya. Be thankful for all your struggle nga imong giagian sa imong kinabuhi. Pasalamati ang Ginoo sa mga struggle nga imong nasanatian sa kinabuhi kay kini na mga struggle, they make you stronger, wiser, and humble. Ayaw kaluya sa mga pagsulay nga maabot sa imuhang kinabuhi.